One TV News Break. Ang karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV. News Break Misamis Occidental. 300 ka similya sa Bacau gipangtisok sa coastal area sa Barangay Tinago, Ozamis City. Malampusong gipahigayon ang usa ka pagpananom og bacau dito sa mangrove area sa Purok Makiangayon, Barangay Tinago, nining baguhay lang. Moabot o sa 300 ka mga bacau ang natanong pinagi sa pagtinabangay sa mga residente obo sa pagpangulo ni Kagawad Papo Idoy. Kining kaliyukan gipasugdahan isip tubang sa panginhanglanon nga mapalig-on ang depensa sa kinayahan batok sa kalamidad, kaluwasan sa mga lumulupyo, pagpugong sa pagbanla sa yuta, erosyon o ang pagpanalipod sa mga balay nga dol sa baybayon, pagpreserba sa kinayahan, pagpalambo sa ekosistema sa kadagatan nga nagsilbing puyanan sa mga isda o uban pang mga lamang dagat. Kini nga inisyatiba na himong posible ubos sa liderato ni Barangay Kapitan Ricky R. Puentes uban sa hugot nga suporta gikan sa lokal nga pangangamhanan sa Ozamis City pinagi sa aktibong pagdumala ni City Mayor Sam Norman G. Puentes pinagi sa susama nga mga proyekto. Mas gipahugtan pa sa Barangay Tinago ang ilang kampanya alang sa usa ka luwas ug lunsay nga komunidad nga andam moatubang sa mga hagit sa panahon. One TV News Break.